Samuel 22. Unya si David mibiya sa Gat ug mikagyo ngadto sa langob sa Adulam. Sa pagkasayod niini sa iyang mga igsuon ug sa tibok panimalay sa iyang amahan, miadto sila kaniya. Unya ang tanan nga nagkalisod-lisod ug ang mga utangan ug ang mga diskontento mitipon kaniya ug siya nahimo nilang pangulo. Mga 400 sila katawo. Gikan didto miadto si David sa Mispa sa Moab ug giingnan niya ang hari sa Moab. Hangyoon ko ikaw nga papuy-on nimo dinhi ang akong amahan ug ang akong inahan, hangtod nga mahibaluan ako ang kabubuton sa Dios kanako. Busa ang amahan ug ang inahan ni David didto nagpuyo sa balay sa hari sa Moab, samtang si David didto sa langob. Apan giingnan siya ni Propeta Gad. Ayaw pagpabilin dinhi sa langob, lakaw ngadto sa Juda. Busa, mibiya si David sa langob ug miadto sa lasang sa Heret. Usa ni ana kaadlaw si Saul naglingkod ubos sa kahoy nga tamarisko didto sa bungtod sa Gibea. Nagbitbit siya sa iyang bangkaw ug gilibutan siya sa iyang mga sakop. Unya nakabalita si Saul nga may nakakita kang David ug sa iyang mga tawo. Busa giingnan ni Saul ang iyang mga sakop. Pamati kamong mga sakop sa banay ni Benjamin. Hatagan ba kamog mga uma ug mga parasa ni David? Himuon ba kamo niyang mga pangulo sa iyang mga sundalo tungod sa inyong pagbudhi kanako? Walay usa kaninyo nga namipahibalo kanako nga ang akong anak nakig-abin kang David. Walay nahingawa bahin kanako o misulti kanako nga si David nga usa sa akong mga sakop na ninguha sa pagpatay kanako ug ang akong anak nagdasig kaniya. Unya mitubag si Doeg nga taga Idumea nga diha uban sa mga sulugoon ni Saul. Nakita ko si David nga miadto sa Nob, ngadto kang Ahimelech nga anak ni Ahitub. Si Ahimelech nagpakisayod sa Ginoo kun unsa iyang kabubuton alang kang David. Gihatagan niya si David og pagkaon o gihatag usab niya ang espada ni Goliath nga Filistihanon. Busa, gipatawag ni Saul si Ahimelech, ang pari nga anak ni Ahitub, ug ang uban niyang mga paryente nga mga pari usab sa Nob, ug silang tanan miatubang sa hari. Pamati Ahimelech, si Saul miingon. Ug mitubag si Ahimelech, oo kamahalan. Miingon si Saul kaniya, nganong nakig-abin ka man kang David sa iyang laraw pagsukol kanako? Nganong gihatagan mo man siyag pagkaon og espada o nagpakisayod ka man sa kabubuton sa Dios alang kaniya ug tungod niini misukol siya og nagatang kanako? Si Ahimelech mitubag sa hari, kinsa may sulugoon nga mas matinud-anon kanimo kay ni David nga imong umagad ang pangulo sa imong mga sinaligan o gitamod sa imong banay? Dili kini ang unang higayon nga ako nagpakisayod sa Ginoo bahin kaniya. Ayaw pakasad-a kining imong sulugoon o ang tanang sakop sa banay sa akong amahan, kay kining imong sulugoon walay kasayuran bahin ining butanga. Ug miingon ang hari, patyon ko ikaw, Ahimelech, ug ang tanang sakop sa banay sa imong amahan, kay sila usab nakig-abin man kang David. Unya giingnan sa hari ang gwardiya nga duol kaniya. Patya ang mga pari sa Ginoo kay sila usab mga kaabi na David. Ug nasayod sila nga siya milayas apan wala ako nila pahibaw-an ini. Apan ang mga gwardiya sa hari nagdumili sa pagpatay sa mga pari sa Ginoo. Unya miingon ang hari kang Doeg, ikaw maoy mo patay niining mga pari. O gipamatay ni Doeg ang mga pari. Niadtong adlaw 85 ka mga pari nga nagsulob og epod
ang iyang napatay. Gihurot niya pamatay ang mga lumulupyo sa Nob, ang syudad sa mga pari. Gipamatay niya ang kalalakinan, kababayenan, ang kabataan o mga masuso, lakip ang mga baka, mga asno o mga karnero. Apan si Abiatar, usa sa mga anak ni Ahimelech na anak ni Ahitub, nakalayas umiadto kang David. Gisuginlan niya si David nga gipapatay ni Saul ang mga pari sa Ginoo, ug giingnan ni David si Abiatar. Sa dihang nakita ko si Doeg didto niadtong adlaw, nakahibalo na ako nga sultihan gayud ni Doeg si Saul. Busa ako'y nakaingon sa kamatayon sa tanang sakop sa banay sa imong amahan. Pabilin uban ka nako ug ayaw kahadlok, kay ang buot mupatay ka nako, buot usab mupatay kanimo. Walay kadaot nga mahitabo kanimo, samtang uban ka kanako.